Nang hapon duty ta karon absi na pod. Wa man si duty ron kay kuan man Independence Day man. Diba? Sorry tas balay trabaho. Murtag atop buntag na rigat pan kay tan-aw ko sa langit gani ha bro maglugitong nya wa man muwan. Init man noon. Padayon ta diri. Rikas update ta taon. No. Para daghan kay mga kayo. Kani branded ni di na ako baligya. Ko ara. Bura. Wala na trabaho sa Independence Day. Murag lagi tay duty ron ya. Lain na kay kung duty ko dito kaya nga mong atop puti yung lata kada uwan puti na yung magpresyo gitog sinuran na yung balde sud mga balde planggana mga kanang hatang mga baso na mo masahod og apil magringkot na gumidiha sud good oh trapal mi diha naay atop niya ang trapal sa sud kating kapuya so buangan unsa man ni video mo pero picture maayong sa lawaron Miyerkules Independence Day wa tay trabaho na tas balay nagtrabaho kita mo ana kong sin oh ni ayot ba ko okay na kong sin nakapalit kong sin kay nay nag-sponsor og sin nya og semento og kuan saminto o bas ako ipinising dito sa kuang balay kaya ako ang balay nagabok ng haloblak ko ipinising akong atop kay ko ano kayo to nipis kayo manghod og jutay sa Senyorita Sardines ang lata ba ano nagilis ko og kanang baga-baga oh tag kuan ra siya tag 450 ang pligo kuno mi siya ka pligo walang gyapon ako lansanga kay praway to gyud sure na din to ay wala lansang oh wala lansang na so na siminto dari duha ka sako kanyo siminto ni duha ka sako mati bas dia nasa tay mga labhanana no na dia so magkuanta ron maghuna-huna tago siya itong buhaton daghan itong buhaton na ni so natay ko Andre kuko lamber nga kuko nga lubi ba basta kuko nga lubi mo na lamber hoy ari magimod ri ay oh nato lubi mo na siya napa dito natong plano ani diri sumpay diri payan diri ana gamay mo kusina gamay sa kana kusina namo ba kay para kuan among kusina among agan lahion namo ayno namo amo ang lungaganan kay para di mo sudang asos balay kay maito mga mo ang kolorop ba kolorop ito among sin korogiti ko ni god din kolorop god kay wa man gamay ra man ni sponsor gamay ra man ni sponsor sa mga oh nahayag-hayag na gid eh lain ra gid itong kayo no yeah so natay kuan dia oh insulation pom atong ibutangan kay para di kay init diri mga bata diri sa ubos ay bata ay nagkaon bawa pa ay bata kaon siya gutom na picturean ko pa ha picturean ka oh na picture picture smile we smile picture Ibawo dengan kanang bitay. Anong mauwa mako? Mao mo gini ato ang natural resources. Oh. Mo man mo ang balay nganong mauwa mo ta? Kamo diha mauwa mo. Unsay na sa inyo hari ay kauwa din na ninyo di. Ano siya? So kuan ko ron ri mga kapobre no magbirada ko diri birahan ko ni 4 lang. Di na tama no. Birahan ko ni katug 4 lang na to. 4 feet. Purpit ba? Purpit. Purpit. Kailangan purpit na. Metrosan. Oh, purpit ba?
Kung sa kuan pa na tungas plywood ba? Tungas plywood. Gamay ra na oy, oh, 4 feet oh. Pero oh. 4 feet oh, dadri oh. 120 kuan ra na baby. 122 ra na, 122 oh. Ana ra kataas oh. Be. Ana ra na oh, ana ra. Gikan diri. Mama na oh. Ana. Dito ra taman. Nahaligin mo. So sayon na to kurol na sana temporary man na kay unya naman haligian og na stock tos lubi nga kuan. Wa may sila 4 dito nga kuan. Ha? Saminto lang. Ayun na lang. Pwede saminto nga na gyapon lingino ra gyapon na to. Ayun na lang kahoy kay mo magabot. Ana mo talen ni basig na imos sponsor ba. Og puno. Mari amo nam ra ni mong kuan re trabaho. So kanin trapal ako na ni kuhaon. Among birada nga trapal. Trapal. Mauna na diha kataas. Abot dito. So di na siya maabot, diri na siya taman oh. Yung mga anong galon nga ni spring diri taman. Ana ato padung. Yung haligi dito dapit. Unsa man na day? Gahapon na pud ako napalit, mabuak na sana eh. Wala giling. Tama na no. Ito ang mga update diri sa balay. Independence di ron. Katong adlaw. Nabsin ko ato kay tungod sa materialis dugay kinabot. Yung sin, mga saminto og balas dugay kayo. Bastang kuan. Mga ginabas dugay kinabot, abta naghapon. Nya uwan pa gyud hakot lang kita. Kay di na makoto na dug kasada. Paon pa lang tao dito. Nang hapon duty ta karon absi na pod. Wa si duty ron kay kuan man Independence Day man. Diba? Sorry tas balay trabaho. Murtag atop buntag na rigat pan kay tan-aw ko sa langit gani ha bro maggigitom nya wa man muwan. Init man noon. Padayon ta diri. Rikas update ta taon. Oh. Video man din eh. So mani update ato rin no. Mo ato nagibaklas ang ato ang Ayaw ha. birada nga trapal ba. Ato nagibaklas. Na ato na siyang tangad kahoy na. O kahoy ba din eh. Anong kuan? Lubi nga kahoy. Lubi nga kahoy. Ayaw dua. Luto, imo gibuha di ay. Dili man ako nabutang. Ni ukaw na si iring. Babag ra mga iring dia. So update sa tuang balay. Ato nang ibirahan dito mga kapobre no. Salamat kay sa sponsor no. Sponsor. Thank you kayo. So di na ta magtrapal dia. So katong daan nga sindri may ato iatop dia. Wala kapalig. Di man nakaabot og 12. Kuan na siya duha 5 unom ana. Kay Jason naman to. Tulo. Upat ka pligo na. Upat ka pligo nga gis. Ato sumpay ba. Birada tag size ni. Size atong bira. Ato pa dong. Siyempre naam na ilabaw dito. 5 na diri. Ang malisbisa na uno. Uno pit ba? 1 pit ba? 1 pit. Akong na siya city. Kay para size ang bira. Nya. Naglisod ko diri. Naguba na sa kusa. Kung atop gani ha. Naglisod ko diri ba. Mantay katabang ko. Solo flight ram tao. Ngayon akong pares diri. Tabang sa tanaw. Mantay libor. Pawis ta Nitas atop lagi. Ang akong itlog nga. Itong nasamot ka luto. Tog ng mga bugoy naluyan na sila. Electric pan pa sila Sus. Electric pan kay namay ko ako ni magsilbing electric pan yun singuta man. Pangin sa gamay ba.
Ano kuyaw kayo naguna ang atong butangan nagsin nya. Wala pay kuan. Pados. Mantay ka. Ako sa tawagan na. Sagbayan ba? May hangirol na to. Ato ra siyang hiktan. Kung maghikot ana tukuron dai na diha. Kung na musaka dito sa babaw kay para safety first ba. Safety first. Sawa na. Nabot na siya dire. Nabot na siya dire sa may baril oh. Ba? Ngari taman. Diri taman ra kay kuan man. Magbilis-bisan matag 1 feet. Dako ra siguro 1 feet no. Ayo saktor na eh. Saktor ni 1 feet eh. Usa ka ruler man ang 1 feet. O di ba? So napatay 5 5 feet nga kuan. Kapoy eh. Kita rin magkuhan sa balay ba? Trabaho. Kahuman na ni kuhan nga. Magpinising-pinisingan ko niya ko ang luyo dari. Grabe nang gabuka sa lublak lagi. Kuhan pa ni. Bagyong udit pag kuning balaya ni na himo. Huma sa bagyo. Nasa to sponsor na kuhan eh. Una. Karon sponsor yapon eh. Wala ko kwarta-kwarta nagkuhan ako sponsor baka nang maluoy ra bitaw. Wala misin nga itom. Mga puti na among sin. Pero na rin daghan yapon ng bitay oh. Mga okay ba sige ganahan mo diha oh. Okay. Grabe daghan kay mga okay oh. Kani branded ni di na ako baligya. O aray. Bura. Dili baligya kay tugihan kay na. Tugihan kay mluto. Laba, bantis bata. Ako ala. Nana di sila. Tik. Ako nga manok ng uwana nabot na naglaag mong gikan. Naglaag dito sa SM. May lago ni kalingawan og lawog ba. Kuha ni siya. Si tawag ani. Kani siya kay sa mailhanan ninyo sa laki. Kani ang tapay padung sa wala. Laki ni. Kani sad laki. Padung sa wala. Kani padung sa tuo. Kani duha-duha sila. May laki. Duha ka bayig, duha ka laki. So landong-landong na gamay no. Ato day ni birahan ron. Sagbayan nga pinahangir ba niya. Adi sa nato hangiron. Tawag na. Ato sang tukuran. Ako di man hangiron largo. Pero lisod ko kay sumpay mong sagbayan ko. Kay ang palitan ako ani di ta kapili. Kanang mag-order ata niya. Nahutdan sila og 4x4 niya 2x4x12 nahutdan sila ng mga staka. Mara nga to nakuha, maura ni oh. Maura ni 8 nga kuan. 8x4 nga kuan. Kani, mo ni nato nakuha dito. 8x4 og kuan. Stila indre. Basta puros na 8 diha. Oh. Kana. Kuan. 2-3 8x8 mao kuha na. Kay so ang taman mo sila stock. Mas sila 4x10 gani para haligi on to. So may rasad ay kay ang haligi ani kay basig makasiminto ko sa haligi. Saminto na lang na haligi. Dali ra magabuk ligang kuan diha kang baha. Ano, ako na siminto.
Kuan pa man huwat po ko sa mga mo sponsor ba wasig ni na ngulo eh. Si Dili. Dili ba niya dugay mo film ra siyang muungot ba. Sa mga on sa taham dito ta guys kay alas 2 na. Atay pa ito. Kabuang ra ba ko nang sig trabaho ay pinat. Sige, gusto ko ka mabuang. Dere, kaptar ris mga kuan. Mga plato mga kutsara rin mga tinidor ug unsa pa din lang. Asa mang mga kutsara? Wala dai. Kutsara dia. Kita mo kutsara duha ra man kabok, kaming upat ang puli-pulihan. Kasig naay manghatag og kutsara dia. Porte ni mo luya ni, wala matay kutsara ni. Sana man. Sige, matag pakilo oy ani, sige na salig dito sponsor way lihok. Sana mo dia oy. Ay mo pagsalig ana ay. Ang kampo to gato. Ano naman din kanon? Hugas pagani kutsara kay kutsara duha ra buok. Los yung kang manuka ka. Ah. Nita to pari udto diri. Adara luto na. Inunan bay. Na naman din nga unan. Ano na tanan dia? Sa kanon. Oh. Law gawa. Kinan. Gawa na mo. Oy. Na naman di diha. Unta mga pobre. May nang mabuang kusgan ba? May nang makusgan, buang. Oh, dire. Kanta. Asa man ni? Itlog. Ninunuan na ako ah. Inunuan ba? Inununan ba? Tinuwang inununan. Bantay magtinuwang inununan. Lami kay na. Inununan. Singanik sudah kabangke. Ang Diyos ba? Ano ko sa'yo? Inom ng tubig yun. Tagsa itong kulam eh. Ikaw ang taglamig gabi eh.
Kaya ba nila akong kuhaan? Parang mo, sisyo ba? Xerox ko dito. Tungi dito. Gaya pa, balik nga ito niya. Uli na ko din yung juice. Ay. Balik nga ito. Yeah? Kisa maritang, ano na kayo sa tindahan? Ano? Nanti. Kasi sa stikas. Nanti, basing lakaw. Awa, nanti na, sindahan. Kaya sila si Sil o si Padas. Naman sila ng arbon. Ano mong pala ba? Kisa? Shopping. Kisa ikaw ba? Isuon. Unya, makasilok siya na ko. Dili lang, dili niya hapon. Masih kaan sa'yo. Kaya isang ito pa. Dahil yung nagtubig yun. Gamit kayo yung Diyos. Ano tubig yun? Di ba? Yung mga kapobre tagsaran palami-lami. Ako tagsara ko mukhaon sa kadlaw, kinahanglan mukhaon yung gugit. Basig buang tani, mawatong kusog ba. May nang makusgan ta buang. Trabuho ang nabiti. Nang sinanti mo na bilis sila, hindi siya naman po. Ano? Naap sa siguro, basig mamalit sila. Ang eskwelahan, enrollment nila. Yan ang papalit papel. Kuan? Eraser? Papel na mag-eraser. Kawan. Kung di palit ay, paliton, buok. Naman. Yan nga ito, nabay tao sa tinahan siya palit ng papel. Ay, pasirox ko. Masa kung orasa mo ato dito. Maniid ko, nana sila ade. Ato ka. Ha? Sa galing orasa. Baga na mga bungot dayo. Sa Tagalog pa niya kanang balbas ba, balbas. Ang bungot sa Tagalog kay balbas, dili sa Bisaya bungot. Ang balbas dili gibalbasa na ni, sinaw na ni. Ang balbas sa Tagalog lapurtin labonga. Diri wa na sinaw na gibalbasa na. No, finish na. Gasya. Patungkok. Kailan may bugnaw ba? Saan mo yung blade? Kagis niyo? Ako itabas, lagi buong. Ako itabas. Hindi mo itabas di ay. Sabi na ko, gagis. Imong cutter, wa jud. Ate ko blade. Pilam ng blade. Baklang, tama na dito. Ano ko korta? Nakay ba nila ba kayo kuhaan? Budhan rin likuan. Basta mo makuhaan yung kanang kuan bitaw, kanang tibuok bitaw, anam yung ka
tibok-tibok hangtod magka wala na gid. Mintas na sinsiyo sa wala naman hindi kaabot ni. Ano lang yun. Kapalit ka ba? So maling balay oh. Kung nakapalit na tag juice no guys no. O kuan. Balbas di bungot. Balbas di bulbul. So update no. Agi uwan gyud. Basa yung gamay. Gamay reset. So na orasa alas 4 na malay 40 eh. So nakakuan na ta no. Ato lagi pananggal to atong gi temporary brace dia. So ato nagbutang kaligi. Kana temporary ra gyapon. Okay. Kato gani atong gibrisan kaya ang pagsaka nato didto di ta mapiog yung mga bali ang kahoy, di ba? Kahoy ba ni lubi man ni. Mana yo. Lana no. So brace like kuang pare ana ba? Kanang nag anak dia nanti butang. Tukod ana. Mana siya temporary. O gini siya temporary basta ugoy budget dayon na lang. Ako gihubuan kay para ang uwan ba di kay magka-kuan. Sa uwan gyud. Yeah. Klarong kuan ba? Klarong function bitaw ang kuan. Daoton siguro. Ano? Lingya. Daoton lingya ni. Meron siya uwan di ba? So may update no. So pagkahuman na itong brace dire na lang kuwang. So ang sin katong kuan atong gitanggal dire atong karang sin may atibutang ya. So let's go, pabasa ta. So karon no magkuan na ta, maghingos ng tag kuan bukasil kay puol na ang kuan rugby. Abulit na sa sin kay para mawaan buslot ba. Ini yung trabaho galing na ako ng sibuk. Sibugin na ako dre, balhin ko na kay ang init niya na dre squad. Buntag hapon dre. Dahog mo dre. Pagpiniin lang ko eh.
Oy. Mata na ka, day? Mata na ka? Ha? Nagkuhan pa si mama, nagmuhakutan. Oy. Ha? Ada? Enak dia meligo. Oi. Ano ba? Ayaw kahangat dali, ngapuling ka. Ayaw kahangat. Tababaw lagi dahil, nguhakutan dahil. Day. Day. Dili mo laag ha. Kay uwan. Tulog pas kuya nimo? Dili mo laag kay uwan. Ngayon makaon dia, kaon dia. Buti ko sa mama ni mo ganito makaon. Mula agha, uwan, uwan. Mata na siya. Ha? Mata na siya, nangita ni mo. Kaya ito mas kumagdaan ba oh. Isog sa dito. Kita ba? Sumag ta. Wag gini ako. Wah. Taong ka? Taong? Lami? Diutang mo na. Kaon na siya, kaon riwaan na. Ha? Ha? Happy na! Oh, ako yung nun. Ay, wala ko naman.
Wah, dulu harus berdoa mah. Pendek. Wah, nah. Kenapa lagi sandek? Kani? Ada di berdoa tinggal lain man. Mau nang usah. Ano kau lain dia? Ano be? Dog ni mo dili. Oh, rusak.
Oh. Oh. What's up? Kapit ako ng human. Okay na no. Muna siya walay wailan sangkay ba. Wailan sangkay ang tirada diha. Lupitan rin nato siya mga bugat. Ang kasog ni hangin-hangin ang TPC ganda mo. Ako dito fikas. Ah. Uy, sihag. Why sihag? Ano? Oh, sihag di, oh. La, sihag bay. Papa! Oh. Kuya, mata! Matalas kuya? Sige lang nga. Ano pa kuling lapot? Tulog na pod? Tulog. Oh, tulog, oh. Tulog. Joy. Na, Joji. Sa'yo kikaon ni mo? Sa'yo ang kikaon ni mo? Sumingan anak. Ampaw-ampaw? Pao. Ampaw-ampaw. Kasi nagluto. Ay, Saan may nagluto? mama. Kamu. Mau deh meluto si mama ampaw-ampaw deh ay? Oh. Si mama. Kuya pa. Papa. Oh. Kuya pa. Biyak pa. Mama. Oh, nga naman. Away sila sa mama? Ano nag-away man silang mama? Mama, nagawin ma. Hindi naman makahit. So, mana na itong update ron, no, mga kapobre. Nanatay ko, Andre, oh. So, na ako'y bulitunon nga, kuan. Bangag, duha ka bangag dito, ay. Suyupan ko ni Bulkasil ni, mabulit na diha. Bitaw na. Kanang Bulkasil para gina tapak sa mga buslot, mga papilit. Ayaw gyud mo kuan na. Kuan na, wanay lami kayo. So maro na to ang ano? So thank you kayo sa nakaabot diri sa pinakaulhin akong vlog. Pinakatumboy ba. So thank you kay ninyo diha. Ug sa mga marites diri sa amo ang kuan kanang tan-aw sa tuwang magtrabaho. Thank you gyapon sa inyo ha diha pag tan-aw. Diba? So salamat kayo. Don't forget to kuan. Like lang. So, thank you. Maura na no. Maura na ko trabaho sa Independence Day. So murag lagi tay duty ron ya. Lain na kayo kong duty ko dito kaya nga mong atop po tayo yung lata kadauan
kada uwan porque na yung magpresyo itong sinuran na yung balde sa sud, mga balde planggana, mga kanang hatang mga baso na mo masahod ug apil. Magringkot na gumidiha sud good oh. Trapal mi diha naay atop niya ang trapal sa sud. Kating kapuya. So grabe. So Tubig ni mo oy. lagi pasalamat to sa number 1 sponsor ani no. Atong nahimo rong adlaw. Salamat kung gunas Ginoo. Nga nay kompanya nga mohatag og hapwi. Manay pinakaunang sponsor nako ang Ginoo. Salamat ko nga nay kompanya nga mohatag og hapwi sa uban na kay Hulyer man ihatag. Ika December man karon kay amo ang kompanya nga tunga man nakapalit ko kuan gamayng materials diri sa balay. Manay number 1 ako sponsor dia. So thank you kay no. Wala ni sponsor ug unsa-unsa ni kamor to katu ano. Una ang gay mo sponsor dia. Di pwede ra siyang kumudawat sa. Thank you kay no. Og maayong hapon na tong tanan. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.